Karon mga guys, na day sunog diri sa may kuano, sa may Candaba ba. Diri sa Agianan bitaw padulong sa Capitol. Lantaw ta diri mga guys kay busy kay no. Ay daghang kuan, nagrespondi. Fire. Na bulan sa Asart. Kung sunog ni mga guys. Grabe kaso. Ang atong fire diri sa syudad sa Dakbayan sa Surigao. Nagrespondi na. Daghan kay diri mga tao nga naglantaw no, tuwahin sakan ang mga fireman ba. Daghan kay diri ang mga kuan naglantaw sa sunog. Ang atong Asart no. So, ang karaang budiga din nasunog. Naglibra ko. Diri ta dapit kay makikuanta. Mutabang tan-aw diri ba? Mga rescue na ito, apti kayo. Maintain rin na itong mga Asart. Ang atong mga fireman diri. So na, nangatkat na sa building. Pero, magpaduol ta. Apti kayo ni sila ba? Tara. Kadelikado trabaho ning kuano, fireman no? Delikado kay ba? So kano sa araman ning sunog nagsugod karon ra? Ha? Taud-taud na? Tara oh. Ato ta dito dapit. Diri ta dapit. Palayo ta kay basi bandahan ta diri no. Ansip man. Unsa man tiyong buto gasol? Unsa ang budiga ang nasunog na budiga? Daan na nasunog sa una. Daan na nasunog. Oo. Tapos na usban karon. Hay, dapit doon. Kisa may nagkuan way, nagpuyo diha. Wala, karma na. Kanang murag lagikaw ka na. Motel ba murag motel sa una. Motel na sa una. Pero murag wala ato nang pangsa magkasunog nila. So nay nagyapoy nagpuyo. Wala na. Ito, bintana. So diha gyapon nagikan ng sunog kay diha man nagsugod no. So giabandon na siya nga building. Murag temporary ka bando na, wala na pa sundin. Murag irinmitay ba kayo sunog man ako kanawin. Nagiyan man ang sunog. So kaduha na ni siya nasunog. Ay, kaduha na karon. Unsa may kuan wa may tawo ka? So mga guys, mo palayo ta kay makasimot ta sa kuan no, sa aso. Pakadaot sa lungs ba. So mga guys, mo distansya ta kay ang aso kuan sa atong baga no, makadaot no. Kay namang gyud mga plastic ana nga nasunog nga dili dapat na masimot sa tawo. So mo distansya ta para di ta makasimot sa maong aso. So karon mga guys, kaning dala na gisirado ni ang mag-aagira diri mga fire, mga rescue, mga ambulance. So dire gipagian sa may kuano sa may Candaba, kaning crossing dire mo agi ang mga motorista. Dire ang GNT. So mga guys, magpalayo ta kay makasimot ta sa aso no. Delikado sa baga. So karon mga guys, nag-ingon tong fireman nga alas 2 nagsugod ang sunog pero na-control na dayon nila. So ila pang gi-monitor kay na may baga. Niabot og alas 4. Alas 2, alas 3, alas 4. 2 ka oras. Hantod karon naa pa sila karon diri nag-monitor. Unang gibantayan ra gyapon nila kay basin mobalik ang kalayo no.
napay segunda mano na mga water truck mga guys. Sige ra gyapon sila kakot og tubig kay ila pang gi secured ang area para gyud na dili na mubalik ang kalayo no. So ilang mga host nila mga guys, sila nang gipang hipos. Ila nang gi-monitor kay kato singaw ra na mga guys, singaw. Dili na siya kalayo ha. Singaw ra na sa kainit pa nga gikan na sunog mo nang hing kuan gyapon siya, hing pags. Kato mga guys medyo na traffic no kay one lane raman ang gipagamit, ang pikas giparkingan man sa mga bumbero. Mao nang semi traffic gyapon ang resulta gyapon ani mga guys. Pero maagi ana. Para ganina nga dili bagian diri. Dito mo agi sa Barangay Road. Traffic gid kay ganina. So karon medyo hingluwag-luwag ng traffic no kay gipaagian naman nila diri.